Okay guys. Uy, diba? Nakabalik ya punta sa human hagbong atong cellphone. Okay, ako na ning gigamit ang kamera nga gamay kay ang akong plano unta kadto pag madto mi sa madto ko sa akong igagaw kay nakoy vlog nga yang ambisyon gamay nga mahimong tang matuman bisan siya og may kapansanan yang mga pangandoy pero nang saon man nga nahagbong mga cellphone ah, na may ato sa tong tanawon o sa diferensya kay murag hanghang naman o kani sa atong gamiton ning akong kamera pero mga sunod adlaw patingali ko madto sa ila atong gingon ako nga yang ipakita ang iyang abilidad nga napako madayon tungod sa iyang kapansanan unang parimti. Okay pa mga ko pasensya ninyo asa ay padayon gyapon nato ning ako mga plano nga i-vlog ko to siya ug suy-suroy ta sa tibok luod sa mga view sa luod mo niya maasya kung imong endorser model nga free way bayan bisag may kapansanan siya intigo siya mo hatag og lingaw ninyo bisip yang pangandoy nga napako. Daghang salamat ug atangin ninyo adtuon ako na mga sunod adlaw cellphone ako sa ay mayong ug naon sana. Okay, salamat.